Kaya sa time nga patay Kristus kinabuhi, pwedeng tanang pagpakasala atong buhaton kay dili man kita may iyas itong lawas. Pero sa time nga nakasabot ka nga imo nang gihatag imong kinabuhi ni Kristo, siya na Ginoo, hari sa imong kinabuhi, dili na ang kita ang tag-iyas itong lawas kun dili ang Dios na mo nang siya magbuot na. Amen. Mo nang ingon siya nga gamiton kuno nato ang atong lawas para sa himaya sa Ginoo. Amen. Dili ni pag sa pagpakasala, dili dauto nato kun dili para malipay ang Dios. Dili pwede nga mingon ta nga ay why magbuot nako kay ako ning kinabuhi. Sayop ang tawo nga mingon na naman at the first place dili ning atong kinabuhi sa Ginoo. Mo ni ato ni ampingan kung gusto pa tang mutaas tong kinabuhi o magbalipayon ibabaw sa kalibutan. Amen. Last na verse mahuman na ta John chapter 5 verse 14. John chapter 5 verse 14. Nagingon ang pulong sa Ginoo sa Juan 5:14. Mo ni ang time nga giayo ni Jesus ang usa ka tawo nga 38 na katuig nga dili kalakaw. So mo nang ingon siya sa usa ka tawo nga giayo, kuman kini mahitabo hitagbuan ni Jesus ang tawo didto sa templo og mingon si Jesus kaniya tan-awa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga panghitabo. So gidasig ni Jesus aning tahima katong giayo niya nga total kay giayo naman kanako, ayaw nagbuhata tong ginuhatan nimo sa una. Kay basit unya og mas ngilngig pa, mas daot, mas grabe pang mahitabo nimo sa umaabot kung balikon nimo mga binuhatan nimo sa una. Mo nang sa atong kinabuhi kung nahimo tangingani tungod sa mga binuhatan nato sa una, so ato ning buhaton nga dili na nato balikon ang atong binuhatan sa una. Kay kanang luoy mo kita ra mo po gailad-ilas tong kaugalingon. Gusto tag kaayuhan pero kita mismo di ta magdisiplinas tong kinabuhi. Di ta maglikay sa mga likayan, di na to buhaton nga dapat nga buhaton. Amen. Mo na nga bisan pa maniyana ang pinaka-importante nga atong espiritual nga bahin kana bitang dili masakiton matubangan sa Ginoo. Giayo na ta sa dugo ni Kristo manang di ta magbayad og pagpakasala aron nga human sa kamatayon sa kalibutan na atay nindot o healthy nga kalag atubangan sa Dios nga naman tungod ato ning gihimo nga balaan og makapahimuot diha sa Ginoo. Mo ti mga pulong sa Dios nga mo na mga pagdasig higugma ta sa Ginoo mo nang panggaon nato ang atong mga kagulingon para malipay ang Dios unang-una og ikaduha para pod makaangkon ta kanang kinabuhi nga malipayon ibabaw sa kalibutan. Kampo ta. Lord, salamat sa pagbadlong nimo sa mga pulong ning kagabion. Una-una paselu ami Lord nga kanang wa may kaalam kung saan namong pagkinabuhi aning ibabaw sa kalibutan. Dili ko perpekto, dili pud sila perpekto. Kay tanan dili perpekto nga mo na nga bisan